Punto lagi daw. Ah, shit. Lamig ako sabaw eh. Magsalo. Tamis. Baka na yung kutsara ni. Baka mga kutsara puan. Layo na kaya anin napitan ni diri eh. Ini ikaw ang butong eh. Ngayara. Grabe na makalimbahon kayo. Oh, no, no, no. Manta ko balong sa kan muro matuntuhon na ni. Kaya no? May isaw habog kayo. Hih, niya ikaw ang butong eh. Uy, tuwas unahan. Na nagbuha kong butong. Lami ay ikaw no eh. Ah, shit. Oh, ako sa ipasilong ang kabaw no. Nya. Lami manday na day. Ito nga gong pan ya. Sakto. Ano ba ang tagiyas butong ug kanang kabaw? Di. Dito. Wag dito ka kaon ron gay nagtugay kabaw. Ano unta ni ron? Yahoo! Ikaw cameraman kaon ka? Ano? Dung. Damias mo tunggoy nya gato nag buwak ane gamay ra gitalawan katurang salina ning gibuwak. No. Ya. Bilang tatu gamay, kuan kameraman. Bilang tatu gamay ang nagbuwak ane kay bas masuk ko to. Uy! Di mana yung mga butong? Nakatakar ang kakaon. Uy! Di na ni ako ah! Binuwak ni! Kami kay ikaw ni! Sumbong ka sa tagyana. Gol, di kaon yung butong. Uy! Ikaw na akong butong akong gabrihan day! Nagtugway raman kong kuwan! Kabaw kay nainitan! Akong gibalhin! Patay no! Ako ang manibret! Uy! Ako! Uy! Ano yung mga managikaon? Saan? No!